Daghan kaayong nindot nga pagtulunan ang makuha nato sa ato mga pagbasa nga rilahos ebanghelyo. Ang usa sa mga nindot kaayo nga pagtulunan mao ang kining gugma. Ug moingon tag pro-life, pro-life ta, nahanglan gid tang mahigugma. Kay kung dili gay ta mahigugma, ma-pro-death. Bisan pag unsa kanindot sa atong mga nahibaluan, bisag unsa pa kanindot sa atong or ka taas sa atong mga naabot nga mga kalampusan dinhi sa kalibutan, basta di gay ta mahigugma, diretso gid ta pagka anti-life. Mao na diri sa atong ebanghelyo, ang mga tag-as kayog nakatudan, mga Parisiyo, ang mga leader, mga pari sa mga Hudiyo, nakadaig man sila sa pagsulti ni Jesus, ang iyang mga pulong, ang iyang pagmilagro, kadaig sila. Pero sa dihang naghisgot na si Jesus nga ang Ginoo murag nasuko nila, wa sila tabangi nga siya dili magmilagro para nila kay kuwang sila sa pagtuo na ilang giguroy si Jesus eh. No, nang kaning sigig simba, nindot man ni siya. Labi na gining managbasa diri, samot na ning nagbisa, porting nindota ni, pero gwa ni gugma, da mahimo ra gid tang anti-life. Kamoron, kumusta man mo, anti-life o pro-life? Kinsa dinhi ang pro-life? Taas ang kamot. Daghan kayong mga anti-life. Awa, basig wa sa mo kasabot unsa nang anti-life, no? Kana bang kontra nimo ang kinabuhi? Maglagot ka kung naa na say laing mabuhi. Una karon moingon dayon ka, "Uy, duha lang gyud kabuk anak, duha lang gyud." Maglagot na gyud kag mahimong tulo, samot na gyud mahimong lima, maglagot na ka. Nya wa mo anang kinaiha. Or og di man ka maglagot, mura kag maguol or mabalaka kung naa na say laing bata. Nya ato dayong sawayon, patuyang malamog panganak, uy, din ama mo ka hatag ang nagmaayong kaugmaon. Sakto na dili? Patuyang malamog panganak, para gud ani dinhi magsigig anhis balay, dinhi sa simbahan, magdaag mga anak, "Pader, para gatas, pader, para pa-eskwela, pader, wa na gid mi bugas, pader." Nga kung sige mamog panganak, nya pari inyong pabuhion. Mayroon ba untag nakatampo ko ato? Unya inig pakaon na, inig pa-eskwela, inig kanang kon pari iapil og hasol. Magsige dada, dadong inang bata kay aron ta maluoy. Ang bata gamay kay galisod paglakaw, kamo na mingon, "Ngay ta pader bi, bugas." Tudluan magmayo, igabot dito ha, gawas ni pader ing na din, "Pader, gay ta bugas." Ana. May sa kay musulti ang bata. Nya, oh na. Nya sakto ka na. Unsaon na nimo kanang klasiyas mga tao? Ha? Imong kasukan. Aw ako say, ako sa bugal-bugalan eh. Ay nagbalik diri eh. Hasol biya ng naong ninyo eh. Naong sa nako say. Aka mo di mo mingon ana. Aw, musulti ka na wa na, anti-life na ka. Unya human ako ning kasaban kaning niang gadaan ng mga anak imatra ba kay naong nya magsigbalik-balik. Unya kadto sa mga tao nga mosimba diri magsigig paampo, "Pader, iampo mi pader nga makababy na mi, wa pa gyud mi baby pader, napo na mi katuig nga nagminyo." Hala, pandong-pandong sa kamo, tinaot unta Ginoo nga mamabdos unta na ni sila mga anak. Unya di diri gadag bata nga daghan kaayo masuko. Nya di asay way bata atong pandong-pandungan aron mong manganak. Ang tinuod di ay nga pro-life ang tao nga nahigugma ug nagpuyo sumala sa gugma. Nya unsaon man, natod pa diri sa ikaduhang pagbasa, bisan pag makasulti ko bisan unsang pinulungan, bisan pag makasabot ko sa tanang tinaguan, bisag ipanghatag pa ninako tanan ug ipasunog ninako akong lawas, kun wa ko'y gugma, wa gid ni kapuslanan. So ang gugma mutan-aw gyud unsay mapuslanon, unsay malungtaron. Nya unsa may mapuslanon? Ang pagpakaon sa gigutom, mao nay mapuslanon. Pero ang imong pagtigom anang imong kwarta o kanang imong pagkaon aron di jud ka makapanghatag kay para gina sa imong kaugalingon, wa man ay kapuslanan, kay nig daga nimo mabangga ka dito sa unahan. Unsa na may kapuslanan anang imong gitigom? Mabuak ng imong o wa na nay kapuslanan oy. Na mapuslanon pa din na tubag mo na. Ang mapuslanon, katong mulungtad. Sige kag panindot anang imong balay nya, pagkanindot na kayo, imo dayong kuralon, mapuslano na, kay para gis imong kaugalingon. Di gid nimo sila paapilon ang imong silingan kay imo gina mo ng kuralon, gina nimo, imo pa nang butangag CCTV nya, imo pa gina butangag mga iro diha sa atubangan kay haron gyud wa gyud makasud. Mapuslano na. Tan-awon kas imong silingan, ah, nindutag balay, ah, ah, dako ag balay, ah, di man ta kasud. Unsa may mapuslanon? Ang imong pag-welcome sa imong mga kaning silingan nga makasulod siya sa imong balay nga malinawon o malipayon, dili magpangigking anang iro. Nga di ka magpili sa mga taong imong pasudlon sa imong balay, nga ang tanan imong i-welcome, dili kay imong usisahon samtang tuwa pas may gate nya tan-aw gani nimo wa gi klaro, di gid nimo ablihan nya ug atakihon kani Omicron. Di ra ba na moagig pultahan? Di sa na mo ilag kural? Mas dali ra ba na siyang musod basta taas kayo imong kural, di ba? Kanas Omicron ba, di sa na makuhang CCTV ana. Oh, patay ka eh. Bisan pag mag-tap tap tap tap, damo gani ako makitaan karon active kay simbahan, tagut tagutlo kabuk tap tap din naong. Tagutlo kabuk ba haron gid ikasod si Omicron. Na naong biya nimo tap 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 ka diha. Patyo na gyapon ka Omicron na yun. Mga matay ra gid ta. Mga matay ra gid ta. Unsa may maayo? Nga di ka mahadlok mamatay. Mao nay sakto, mao nay malungtaron, kanang di ka mahadlok mamatay. Mao na diri sa atong ebanghelyo, sa unang pagbasa, niingon gyud diri pagsulti ang Ginoo, "Jeremias, ang tanang taos nasod, apil ng tanang mga hari mo kontra nimo, ayaw kahadlok. Kay di ako mutabang nimo, mura ka gikural og paril tungod nako, malig-on ka batok nilang tanan." Ang atong kalig-on naa sa atong paghigugma o pagsunod sa Ginoo. Kana bang di ka mahadlok? Ang taong lig-on di man na mahadlok. Eh, lingian na imong tupad. Lingia, ina, lig-on ka. Ina, lig-on ka. Sige na. Lingia ba, ina, lig-on, lig-on ka. Kay tinuod kang lig-on, di ka mahadlok oy. Pero huyang gani ka, mao na ng kulbaan, mao na nang magsigong simbako, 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 hala, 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 hala. Ana, mao na nang manag-as na na imong koral, mao na na, na kusog na kay kang maningil anang utang, magsige na kag yaw-yaw, bisag galisod na kag lakaw, maningil ang gyapos utang. Bisag hapit na ka matapos, sige lang gyapong hipos anang kwarta, siging hipos. Bisag hapit na matapos, hangtod na lang gyud ka motikuskus anang imong lungon. Siga lang gyapon na imong mata, magsige nagproblema ang tagi taga tig, tig opera nimo diha, ang kanang tig imbalsamar unsaon pagpapiyong ng imong mata. Kay gasig naanda na lang gyud ka sige tan-aw na listahas utang. O nang di jud ka katog, di ka katog og di gini mo makwenta na tanang utang. Oy, wa kay kapuslanan oy. Mao na importante kayo ang pag-ingon nga nganing Bible, National Bible Week. Kay karon man kung panahon na igo na lang tang mubasa sa Bible, ang uban memorizon ang Bible, sabton pangitaag apan ang laing doktrina, unya human sigihan dayon og atake, sigihag atake, ginamit kuno ang Bible. Sayop ng inyong doktrina, sige mog simba ang mga larawan, gisulti sa Bible nga ayaw mo pagsimba ni anang mga larawan. Mao day na, sige balik-balik ana, dugay na kay nang isyuha hantod sige balik-balik kay bright lagi kayo siya kunos Bible. Giingon diha sa ana sige bersikulo, kapitulo, bersikulo, kapitulo, bersikulo. Pero tanawang kinabuhi, sa ila palang panaglalis og imong supakod, masuko. Masuko ba? Inig supak nimo, tuo man ka ana, anong nagsimba kog larawan, nagisultim sa nas Ginoo nga tutuki ning bitin og maayo ka kun mutan-aw ka ning bitin nga tumbaga, di di na larawan di ay. Sa dili lahi na kay katong bitin dili to ang kuan na sulti nasa siya lusot ba kay biyan yung iugbok pabalikusan mo sa bitin. Ang importante sa imong pag-ingon nga di ka mosimbag larawan, nahigugma ba kas imong silingan? Imo bang gidawat ang imong silingan nga nisimbag larawan o imong gisaway? Sige. Kung nagsige kag panaway niya kay tungod ikaw sakto siya dili, manaway ka anang dili mo haom sa imong gusto, aliwat ka ning mga Hudiyo dire nga pagsige nilang daig ni Kristo, pagsulti na ni Kristo sa mga butang nga wa sila kauyon, ila ng patyon. Mao na daghan rong mga relihiyon mopatay sa iyang kanang gitawag lag katunggali. Ilang patyon, either patyon nila kay dauton or patyon gyud physically kay ipaliquidate. Abisag kamo. Kamong nanimba din eh, ang pare, magsigigwali kanang inyong parking, kanang inyong koral, kuhaan na na ang parking, anang karsada. Sige mo gunahon, lami yung patio ng parehas. Sige balik-balik ang mga kabit, eh, kanang mga kilay, kanang mga kuan niya, pakulor-kulor sa buhok. Lami yung patio na niya, nanasad, balik na sad. Ana. Kana bang og ikaw na maoy sultihan sa pulong sa Ginoo niya, sakit ang pulong sa Ginoo kay moigo sa imong imong kinaiya, andam ba kang magbag-o og imong ipahaom sa pulong sa Ginoo? Tanang kanang naay muduol nako, mingon dayon, "Pader, unsa may imong ikasulti ani nako time sa ha? Unsa may imong gusto? Imo kong pahatagog opinion aron imong lalison o imo kong pahatagog opinion tungod kay gusto kang maghigugmaay ta?" Kana sa itong klarohon, kay ginihatag na kong opinion, imo kong lalison, mangundang tayo. Di ba? Kusog kay ng lalis. Ako kusog kay na karon ang lalis. Kuhaon ang opinion sa usa ka obispo, kuhaon ang opinion sa laing obispo nga nagkalahi, nya sabungon dayon. Amo na di na mo tuo. Na uban di na mo tuo ang misa nga Binisaya, misa nga in English, misa pa ni Latin gyud, Latin gyud nga misa. Kanang ang pari mo atubang sa mga tao, di na kuno na maayo nga misa, di na na tinuod, talikod gyud, talikod. Sige, pagduog mo sa inyong asawa, pagtalikdanay mo. Nindot man ka na magtalikod. Atubang ay maging pari og madre kamo na nun magtalikdanay. Ano mo pagkuan niya? Sige, ana. Kana yung taas nga misa kanang daghan kay paaso, daghan kay paaso. Ana, mao ginay sakto. Kanang way aso, wa nay ayo. Nga dali-dalion pag pare, kulikta ra gyud giapas. No, makapuntos po sila sa Mura biya sa kong magilty na sa mo bita na bahala naghapit ng oras di sa nako dali-dalion eh kay ngano man may sa nang makasabot mo tanaw, di ba, naipipila ninyo inig sige na kong wali magsigtan aw rilo ana ana. Nya pakit-on ra ba jud ko? Tanaw naman. Ha? Ay, wa mo mahigugma sa pulong sa Ginoo. Ang inyong gihigugma, ang inyong schedule. Timan ibaya, basig di ka kaabot sa imong schedule. Karon, gusto na ka mulakaw, kay pa kay labhanan, basig makras ra ng habal-habal nga imong sakyan. Hindi ka di man kumusakay pa din, maglakaw ra man ko. O sige, lakaw diha. Basig na ay mahaybol nga sakyanan at tugid padong nimo. Kaabot ka sa imong schedule. Ah, dili. Unya ron og mamatay ka. Unya wa ka maminaw diri sa pulong sa Ginoo. Check upon biya ka sa Ginoo, igabot nimo didto. Unsay giwaling Father Siano. Gatime sa atin, sa sa. Ay, taas mo kito siya gwali, Lord oy. Di man ka kabati kay ang imong gihuna-huna, ang imong mang schedule mo may gasigig diktar. Uy, uy, to pa kay labanan to pa kay tuonon si kuan to paninlunon para ba to nimo? Nisaad pa itong karon to mobayad. Siguro ato kay so lain ra ba na animal ra ba kay nastanan. Musaad na di nimo anto din ara ba na mo bayad. Amo na magsige na kayo. Ay ay ay, mulakaw na to, mulakaw. Adugay basang mahumagwali ning pariag. Kanindot unta, no? Ug moingon mo, "Father, patas ipang imong wali kay giuhaw ko sa pulong sa Ginoo. Nahigugma kay kuana, Father, din ata manguli, Father, magsige na lang kag wali." Nindota, no? Okay na ninyo. Ambot lang kinsa kay okay ana dinhi, no? Di man gyud mo okay ang pare, mingon sa pare, ah, ngiga sige tagbarog diri, yaw-yaw niya maura na ihog kolekta niya mo na. Inyong sa tahaguon dire, mura ra magdagko mo gihog kolekta. Pulos kita ni yawanon kung mao ni ato mga batasa, no? Mamubo man or mataas ang pulong sa Ginoo nga atong mabati, importante do na kay dad-on sa inyo, puy-an og ipaambit alang sa kaayuhan sa kinabuhi, alang sa kahiusahan sa katawhan, dili aron ta magsigi og lalis, magsigi og sinawayay, magsigi og dinautay. Nindog na ta, mga buutan.